Hapit naman di ay ang eleksyon, manggawas na pod ang mga bot-boton. Tanang mga tao ngisihan na og lamanon. Mangutana dayon kung unsay problema, ilaron rata sa tag 50 para ilang ngalan ang isulat sa balota. Og pagkakaron midaog na, inigduol na to dili nakaila. Ang ilang mga saad nawala na og gikalimtan ra. Maayo kaayo mo diskurso, aron ang mga tao gyud mo tuo. Lugar mo asinso, pero binutbot radi ay to. Lamano dito, lamano dire, pakapinan pata og tag 20. Dako kayog ngisi ang butiti wa gabae. Og pagkakaron midaog na, inigduol na to dili nakaila. Ang ilang mga saad nawala na og gikalimtan ra. Daghan kaayo nga politiko, mag-ilugayod sila sa pwesto. Daghan kayo plano, mga planong walay klaro. Og pagkakaron midaog na, inigduol na to dili nakaila. Ang ilang mga saad nawala na og gikalimtan ra. Ang ilang mga plano way natuman bisag usa. Eleksyon kandidot sa pahiyo, sa mga kandidato nga saad magmalambuon. Apan kami galisod gihapon sa kapobrehon, kay perti na magmahala sa mga palitunon. Happy sila kami ani naguol na, kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba. Halos tanang palitunon isdautan o sa lagun. Ang kwartang usa ka libo dali ragid nga hugton. Ang saad nila sa una wakid nila tumana. Ang bugas puno himo og tag 20 ang kilora, pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema. Mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20 asa na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na. Lahi ragit kaayo katong sa una o karon, kay bugas sa una perti pagyud ka baratuhon. Apan wala tay mahimo sa karon nga panahon, kung dili ta maning kamot isab ta makakaon. Kada eleksyon ra ba pasaligan gyud ta nila, lamanuhon taon nya sila pangisi-ngisi pa. Daghan kaayo og mga saad pero atik ra, kitang mga botante gisulod ra sa ilang bulsa. Asa naman tong saad nga barato ang bugas, maayong mo saad-saad pero presyo ni taas. Ang uban wala pa taon sa utang makaimpas, kahandom gud ni sa tag 20 nga kilo sa bugas. Ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20 asa na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na. Bugas nga tag 20 wa na. Karong
mahala. Unya ato ang sweldo, gamay pagyud kaayo. Igura ipalit og bugas, tagsa ka kilo. Bugas ra ba karon, ni saka na ang presyo. 50 og 60 na gyud ang usa ka kilo. Mag-unsa na lang ming, mga pobre kaayo. Balanghoy gabi saging kamote na lang ipaniuto. Ang bugas pagkamahala, di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala, daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala, mga pobre na pasmo na. Ang makaluluoy, kanig yung mag-uuma. Kumprahon ang bugas nga pagkabaratuha. Sa merkado paliton, pertinada yung mahala. Pugos na lagpalit para makakaon ang pamilya. Ang bugas pagkamahala, di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala, daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala, mga pobre na pasmo na. Sa unang panahon, barato pa kaayo. Busog na ka kung ipalit ang imong kwartang 5. Dili gyud ka mapasmo kay bugas pagkabarato. Mga palito nun barato lang, walay labad sa ulo. Ang bugas pagkamahala, di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala, daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala, mga pobre na pasmo na. Ang bugas pagkamahala, di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala, daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala, mga pobre na pasmo na. Bagong Pilipinas, kapal ng mukha. Dami ng gutom at natulala. Benting bigas, way ni gawas ng apas mo. Bagong Pilipinas, kapal ng mukha. Daghang krimen na ang gipang balita. Asa na mo? Okay pa mo? Mo'y ayo, yo, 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 yo. Daghang nagproblema sa karon nga panahon na. Isa na ang mga presyo, palitonon mahal na, dili na gyud ni masabot. Daghan ang gabagot-bot, apan wa tay mahimo kay ila ang pagbuot. Ang saad bukbot, ang saad bukbot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot. Ang saad bukbot, ang saad bukbot, ang tag 20 pesos nga bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni, di na tinuod ang tinuod anak mo.
pagminyo, bugas mahal na kaayo. Ang mga palaliton, nitaas na ang presyo karon. Oy kamong mga batan-on, pugni na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa, ay sagbiga diha. Ayaw sa mo pagminyo, kung wa pa'y tarong trabaho, lisod na gyud kaayo. Samot kung makaparis kagway ayo. Oy kamong mga batan-on, pugi na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa, ay sagbiga diha. Panarbaho sa tawon mo, ay hana ang minyo-minyo. Di lalim maminyog sa'yo, samot kung may trabaho. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi. Unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, nga ang kaminyoon dili man taon kontes ni. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi. Unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, dili man kontes ni. Ayaw sa mo pagminyo, bugas mahal na kaayo. Ang mga palaliton, nitaas na ang presyo karon. Oy kamong mga batan-on, pugni na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa, ay sagbiga diha. Ayaw sa mo pagminyo, kung wa pa'y tarong trabaho, lisod na gyud kaayo. Samot kung makaparis kagway ayo. Oy kamong mga batan-on, pugi na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa, ay sagbiga diha. Panarbaho sa tawon mo, ay hana ang minyo-minyo. Di lalim maminyog sa'yo, samot kung may trabaho. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi. Unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, nga ang kaminyoon dili man taon kontes ni. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi. Unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, dili man kontes ni. Amiga kong way uwaw kay nangitag sugar daddy, kay gusto siya og kinabuhi nga easy money. Gabaklay-baklay siya og hangtod iyahang nadasmagan. Ang pensyonado, biyudong tiguan, ug napadulong sa ilahang panag-ipon. Ug iyahang gikakos-kakos, ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag man ni maho ng upos, madarag antos. Sa pagpang
way uwaw kay nangitag sugar daddy. Kay gusto siya og kinabuhi nga easy money. Gabaklay-baklay siya ug hangtod iyahang nadasmagan. Ang pensyonado biyudong tiguan ug napadulong sa ilahang panag-ipon. Ug iyahang gikakos-kakos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag man ni maho ng upos, madarag antos. Sa pagpangihi si Lolo nagtisngi-tisngi, kay laulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan. Amiga ko nagmahay. Sa pagpangihi si Lolo nagtisngi-tisngi, kay laulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan. Amiga ko nagmahay. Amiga ko nagmahay. Amiga ko nagmahay. Tungod lang gyud sa tracking app, iya ang banana kurat. Kay nasakpan sa asawa, ang iya ang banat o agilamoy na. Iyang bibidyohan sila, aron klaro ang ebidensya. Nakita gyud sa asawa nga perting kumbate ug nag 69 pa. Unya naratol ang kirida sa bintana, nilayat na lang siya. Kabukot kay wanay sinina, gitabunan ang dagway niya. Ug matud pa sa asawa, mapremyuhan kung kinsay kanila. Nitago gyud ang kirida, kay hadlok man sa kaisog sa asawa. Pagagnaw ang iya ang bana, kay namaligya sa kaptangan nila. Wara may ambag sa ilaha, kay tanan hinaguan sa asawa. Asawa perting sukoa, kay way po ang iyang bana. Annulment iyang file na, malipay na gyud to ang kirida. Kay gusto nga maka-second round pa, ug ang 69 favorite nila. Sa sunod kay mag-helicopter na. Ako nakakita og wapang dalaga,
puti iyang putis, pertig yung hamisa. Ang iyahang abil, perting nga kapula. Taas iyang buhok, nindot pod og mata. Kung maglakaw siya, pertig yung seksiha. Sa pahiyong niya, mainlove ka. Apan ako nakurat sa iyang kagwapa. Kay lady boy man di ay siya. Dili ko katuo sa iyang gisulti. Kay sexing tan-awon, murag yun og bayi. Mailad yun niya ang mga lalaki. Ma-insecure niya ang mga babayi. Pagmodel og barog, lawas niya bigot. Kung maglakaw, love you pang sampot. Ikaw gyud malingaw sa iyang pasiaw. Sa kasipat way makalabaw. Ang gwapa sa una, ilugan gyud nila. Labi na og puti, kini kagubtan pa. Apan ang gwapa karon in town klaruha. Basin unyag, ikugana siya. Ang gwapa sa una, ilugan gyud nila. Labi na og puti, kini kagubtan pa. Apan ang gwapa karon in town klaruha. Basin unyag, ikugana siya. Pero makabilib ang ilang diskarte. Mangita og raket, aron lang mabuhi. Bisag unsang trabaho, sila gyud magpugi. Bisag gamayng sweldo, dili gyud mo pili. Daghan og talento, dili magpapildi. Ayaw sila og bugal-bugali. Nagkadaghan sila ang bayot nga gwapa. Ang mga sexy nagkalat na. Siya si lady boy, ang baying ikugan. Mailad ka kung dili ni mo tutukan. Sir. Hi, sir. Trending na pod karon, nakalat na gyud intawon. Nasuko ang bayot sa waiter, kay gitawag ra daw siya og sir. Gipatindog duha ka oras, gipakaulaw ang taon sa hilas. Daghan ang nitaas ang kilay, ni anting nga naay lagay. Gidumog na karon mga comment section. Ang mga netizens, puro kalagot ang gi-comment. Daghang nidapig sa waiter, giayog bash noon si sir. Gitawag na lang siyag angkol sa mga basher. Hi, sir. Bati kaayo batasan, para waiter pakaulawan. Pwede man untag istoryahan, pero untag i-private lang. Ang ato ang naandan, customer is always right man. Pero not all the times, palihog lang. Ayaw gamit ang pagkagamhanan. Pagmatngon na ang call, aron di ka mahasol. Dawat ang kamatuoran, nagianak ang ikugan. Ang imuhang kaubanan, sila
gihilasan. Kay barako kayo kag nawong puryaga lang. May gani kay gitahod pa ka, bisag ikugan. Puso na karon, babae nga bigaon, ang bana sa uban gusto niya nga ilugon. Gasigig paduding para siya mapansin, bisan pagtiguang dalira siyang mahalin. Kani pong mga laki dagko kaayog ngisi, basta makakitag papuok nga babae. Unya kong tintalon magpatintal po dayon, wag gahuna-huna sa ila ang karelasyon. Ang babaye nga bigaon, gikubalan ang nawong. Ang babaye nga bigaon, bisan kinsa tintalon. Ang babaye nga bigaon, piliw ng dagkog datong. Ang mga bigaon, baga nagyud og nawong, bisan di iyang laki patakarag pangangkon. Kabalong pamilyado ay balibad lahos largo, anak ang apektado sa pagkabigaon ninyo. Ang babaye nga bigaon, gikubalan ang nawong. Ang babaye nga bigaon, bisan kinsa tintalon. Ang babaye nga bigaon, piliw ng dagkog datong. Kitang mga asawa, kumbatig yung pagwapa, ipakita na to nga kita'y mas gwapa nila.